ang Surf Fabcon with Sunbloom technology para blooming pa rin ang damit under the init based on lab test. Kapag Surf Fabcon, ang gamit mo sa initan tuloy-tuloy ang bango. Surf Fabcon, 5 pesos SRP. Nasayod ba mo? Nga nagkadaghan na ang nabiktima sa text scam? Matod sa National Telecommunications Commission kon NTC sa Region 7 nga nagkadayang matang sa text scam ang nadawat sa ilang buhatan, subay sa ilang monitoring ug mga nadawat nga reklamo sa ilang buhatan. Ang mga matang sa text scam, bisan kinsa, mahimong target sa mga mangingilad ug sa nagpaluyo sa modus. Pagbantay ug pag-alerto. Unsa man ang mga matang sa text scam? Raffle scam. Mutiks nga magpahibaw nga nakadaog og sakyanan o kwarta, muawhag nga mupadaog kwarta aron ma-process ang premium. New roaming number scam. Mutawag o mutiks nga magpahibaw sa bagong roaming contact number gikan sa abroad nga magpaila nga uyuan, iyaan o paryente. Missent load scam. Kunuhay na sayop og send og load ug mumando sa pag-send og balik sa load ngadto sa particular number. Nisiya usab ang discount billing scam. Then mo text o mo pahibaw nga entitled ka sa particular nga discount ug mo auhag ang mangingilad nga mo padaog kwarta aron maka-avail sa discount. Apan di ay aduna nay gihimong pag-minus o deduct sa imong load ang gipangayong kwarta. Pagbantay sa mga mangingilad, liyo sa text scam. Mahimong ipadala sa NTC 7, pinagi sa email sa region7.ntc.gov.ph o gisubmit ang screenshot o kopya sa scam message o ID aron masabtan sa NTC 7 ang reklamo o complaint o mahimong muduaw sa website sa NTC Region 7. Mahimong mutawag sa contact number sa NTC 7 pinagi sa numero 032-422-6822 or 032-345-8275. Mahimong personal nga muduaw sa buhatan sa NTC 7 sa Barangay Subangdako, Mandawi City ug i-report ang nadawat nga text scam. Usa ka pahimangno gikan sa inyong number 1 radio station sa Sugbo, DYHP o National Telecommunications Commission.